Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 19 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita sa ikakatluag tulong nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ug karong Domingoha ug adlaw usab mga igsuon atong gisaulog ang World Day of Poor. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 14 ngadto sa 30. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinunan. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakus. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos, ug ang usa pagayod 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi ug nakaganansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos nakaganansya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos milakaw dayon og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon may pauli ang agalon niadtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo akog 5,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, puutan ka og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit, kasaligan ka man sa jutay nga salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, Sir, gihatagan mo akog 2,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka o maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit, kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto, nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon, kuha kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan, ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iya, kuhaon pagikan kaniya, o kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, dito maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.